What's up mga eskalawag? Welcome back dahil sa mong channel no. So karon mga eskalawag kay wa mamilaing masudan. Maong magluto na lang magluto mi og pinapayasang manok. So before din namo sugdan among video guys, shout out guys sa among mga solid supporters sa among first video. Shout out din ni Mary Chris Banyaris from Kuwait, and also shout out sa dahil sa mga kauban dati. And shout out sa dahil ni Fritz Ligaray and Ginilin Kulis. Keep safe guys. So shout out to dai mi ni Frankie Ibonyoson, ni Brian Yams, ni Junmar Barito Rodriguez ug ni Ate Yvette Ortigas Yuson. Amping-amping mo dia guys. And also shout out dai mi sa Panio Biners. So please subscribe di ay sa ilang YouTube channel guys. So katong wala pa ka-subscribe sa among YouTube channel guys, subscribe na mo guys and hit the notification bell Para ma-update mo sa among sunod nga video. So, let's start guys. So, dira guys, amo na din ko ng manok na among lutuhon. So, ay pagsabak mo ko na tas tingnan. So guys, ni-offer lang si Auntie ano guys nga magluto ning manok. So, yahan ning manok nila mingan amo din. Ay pagsabak kay wa pantigi. Hinaya ko pa si Auntie. Ay pasigito ba? Ano ba? Ay pasigito ba? Murang ni batay ka watag manok. So tara guys, nadakpan na namo ang manok no. So dali mi ani kay maabtan mix nang iya. So para di mi maabtan ni Auntie kay. So ug maabtan mi amo na tong binla ka ng sabaw. Wala mo tunod mahal. So amo na ni sugdan guys. A few moments later. 1 2 3. So dara da guys. Human na din namo og himulbol ang kanang Camel ug Jurassic. Tarang. So, karon guys, Manukang mamumpo kinaw. so tambo kayo, utaw kinaw. So, puta yan, tambo kayo, kitang kwirdas. Pero lami, kani sa buwan na. Pwede kaskaso. Pwede yun ka, kaskaso ng kwirdas ano yun? Ipik-pik pa. Huwag butod. Huwag sakit yan. Huwag sirit-sirit. So, dara guys, kaya ni-offer man itong tag-iya atong si Auntie atong naging adlaw nga. Ipaihaw daw ni. So, nilakaw man. So, wasa kay bawo nga karon na mo ihawon. Surprise guys. Surprise na mo. Amor itong binlag tiil. So, karon tang ato ni bahin-bahin nun daan to. Tirsyo ni. Tirsyo paa, tapit na kapaa niya. Mahara. Ay, binla. Ang tag-iya, binla na to. Ug tiil. Pako. Kay ko na to, tirsyo mo to kasama. Tirsyo mo to kasama. At least makahigop og sabaw, init. O, para hindi kasaba ba. Di kayo sakit ang kasaba. Taraw, hinahinayon, tanikuhan ng kunggo kay. Maralim ko inikaon ba? Lamian ni nigsabaw ita. Way hindi bitaw ni mamituon bitaw. Siguro. Bunutan yung ikog butol yan. Mahok pa ni tayo. Mahok pa ni rong ite pero ikilutuan eh. Siguro. Diyan na guys no, magsuko na may igluto. So, sipuro kayo niya mong lamas, ahos raw Bombay. So, inighiwa ni man yung Bombay guys, makahilak juga. Sama to paghiwa ni mo sa kong kasing-kasing. Sana all. So, sugdan na to guys. So, simpor kayo ni. Okay. May kayo ni. Tipkok na sa una. Tipok na siya sa una. Naput mo lang ikitila luwag. So, muna ni ilunod guys. So, nindot yung manok nga Bisaya ay. Labi na jud kanang dili kita nagbuhi.
So diara guys, kapit na rin maluto mo ko ano. So diara. Amo na ning timplahan siya guys. Diara, guys. Padul rin video mo. So diara guys. So makita din yun no. So diara. Wala tang. Di panaw. So diara guys. Yummy! Nilap ang manuak. So butangan din mo siya kapayas guys para tapos siya silbi Background. background sa mong giluto guys. So mauna ni siya guys. Okay. So kuha ka pestang. So magtimpla na ako guys. Sin. Thank you guys. Dilawan no. Litas na ba oy, sa block ni ron. Ilista na ni mo nga, mismo kalimot ka. Okay, lunod ka pa yan. Okay, payas guys. Tatang, payas. Payas na yan, may pinapayasang manok ba? Ayun. Okay. Yan, gikan timpla, green libro. Sa ganyan nga tira. Gani, may lamnay kayo? Sa itom. Kinahan din na may tilaw ako. Higop naman eh. 2 hours later. So, dyan na guys. Luto na among pinapayasang manok. So, nakaw na ni guys. So, ganyan itong ganahan na eh. Gusto mangayo. So, comment down below lang mo para mapadala na mo sa Shopee. So, di mo guys. Mga sabi guys. So, bye-bye.